Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ug kalinaw sa atong Ginoong Hesukristo manaa kaninyo. Manaasab kaninyo. Mayang buntag kanyang tanan mga igsoon. Aniya kita karon nagkatigom aron magpasalamat sa Dios sa tanang mga grasya ang iyang gibubo diri kanato. Ug aron kita maandam nining santos nga misa, maginulsolo na kita sa atong mga sala ug atong pangayoon ang kaloy ug pasaylo sa atong Ginoo. Kitang tanan nagakumpisal ako sa Dios nga sa tanan ug kaninyong mga igsoon kay nakalapas ako og dakoy yamot sa una sa pumulong sa buhat ug sa wala pag-ubat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay. Sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyong mga igsoon, aron ninyo kang iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaloyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala ug dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaloy kami. Ginoo kaloy kami. Kristo kaloy kami. Kristo kaloy kami. Ginoo kaloy kami. Ginoo kaloy kami. Magampo kita. Ginoong Dios, pataling hugi ang among mga pangamuyo. Sa imong kaloy tabangi kami sa among mga kahuyang ug luwasa kami sa mga sala aron malipay kami sa pagbuhat sa imong anak. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang harianong kaliwat ni David sama sa kahoy nga giputol, apan maingon nga bag-ong mga sanga mutubo gikan sa tuod, mutungha usab ang usa ka bag-ong hari gikan sa mga kaliwat ni David. Ang Espiritu sa Ginoo muhatag kaniyag kaalam ug sa kahibalo ug katakos sa pagmando sa iyang katawhan. Mahibaw-an niya ang kabubuton sa Ginoo ug magbaton siyag pagtahod kaniya ug malipay sa pagsugot kaniya. Dili siya maghukom sumala sa makita niya, ni pinasikad sa iyang madungog. Hinunua, hukman niya sa katarong ang mga kabus, ug hatagan niya sa hustisya ang mga dinaog-daog. Pinaagi sa iyang sugo, silutan ang katawhan, ug mamatay ang mga taong dautan. Manduan niya ang iyang katawhan sa hustisya ug katarong. Magtipo na pagpuyo ang lubo ug ang nating karnero, ug magdulog ang nating kanding ug ang leopardo. Magsalo pagkaon ang leon ug ang nating baka, ug gagmayng bata ang maggiya kanila. Maghigala ang baka ug ang uso, ug magdulog ang ilang mga anak. Ang leon magkaunalag dagami sama sa baka. Ang batang masuso magdula diha sa buho sa halas nga malala, ug ang batang linutas mukuot sa lungib sa hagwason. Dili na sila magpinatyanay didto sa balaang bukid sa Dios, kay ang kahibalo sa Ginoo maglukop man sa tibuok kalibutan, sama sa tubig sa kadagatan. Niadtong panahona, ang harianong kaliwat ni David mahulong
mahimong ilhanan alang sa tanang katawhan. Mudangop ang kanasuran kaniya, ug mapuno sa himaya ang iyang puloy-anan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang katarong mulambong sa iyang panahon, ug ang kapuno sa kalinaw, hangtod sa hangtod. Ang katarong mulambong sa iyang panahon, ug ang kapuno sa kalinaw, hangtod sa kahangturan. O Diyos, tugay ang hari sa imong panghukom, ug ang imong katarong nga anak sa hari. Magmando siya nga matarong sa imong lungsod, ugok man niya ang mga nag-anto. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang hingpit nga kalinaw, hangtod sa kahangturan. Ang katarong mulambo sa iyang mga adlaw, ug ang halawong nga kalinaw, hangtod mawala na'y buwan. Magmandon ta siya gikan sa dagat, ngadto sa kinitumian sa yuta. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang hingpit nga kalinaw, hangtod sa kahangturan. Luwason niyang kabus kung magsangpit siya, ug ang gisakit diha nga walay mutabang kaniya. Maluoy siya sa ubos ug sa kabus, ang kinabuhi sa mga kabus iyang luwason. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang hingpit nga kalinaw, hangtod sa kahangturan. Daykon sa gihapon ang iyang ngalan, magpabili ng iyang ngalan ingon sa adlaw. Diha kaniya mapanalanginan ang tanang kaliwat sa yuta. Ang tanang mga nasod nagsangyaw sa iyang kabulahan. Ang katarong mulabo sa iyang panahon, ug ang hingpit nga kalinaw, hangtod sa kahangturan. Alleluia, alleluia, alleluia. Awitan ka ang Ginoong Jesus.
Ang Ginoo manakan ninyo, Manausab kanimo. kinutlogikan sa Ebanghelyo sumalan ni San Lucas. Himayaon ikaw, o Ginoo. Niadtong higayuna, gilipay si Jesus sa Espiritu Santo ug bingon siya, Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo, tungod kay gipadayag mo man ngadto sa mga walay kahibalo, ang imong gililong sa mga makiadmananon o sa mga may kahibalo. O Amahan, natuman kini kay maumay imong gusto ug pagbuot. Ang akong Amahan, mitugyan ka nako sa tanang butang. Walay nakaila sa anak gawa sa Amahan, ug walay nakaila sa Amahan gawa sa anak, ug kanila nga buot pailhon sa anak kinsa ang Amahan. Unya miatubang si Jesus sa mga tinun-an ug mingon kanila lamang, Bulahan kamo nga nakakita sa mga butang nga inyong nakita. Kay sultihan ko kamo nga daghang mga propeta ug mga hari nga buot mo tan-aw sa inyong nakita apan wala makakita, ug buot mamati sa inyong nadungog apan wala makabati. Maigsuon ang Ebanghelyo sa atong kaluwasan. Daygon ikaw, o Kristo. Sa makoso pa, mayong buntag ka na itong tanan. Maigsuon sa atong pagpadayon sa panahon sa Adbyento, kita gipinahumduman nining usa ka manindot nga panultihon nga nagingon, The simplest heart can see God the clearest. Ang pinakasimpleng kasing-kasing mo'y makakita sa Ginoo nga pinakaklaro. Maigsuon ang sa atong Ebanghelyo karon, si Jesus mismo nag-ingon nga ang Amahan nagapadayag sa iyang mga misteryo dili sa mga tao nga adunay gahom, kundi sa mga simple oryanong mga tao, dili sa mga taong mapagarbuhon, kundi sa mga mapaubsanon. Nagpadayag ang Amahan sa iyang mga misteryo diha sa mga tao nga adunay hiyas sama sa usa ka bata. Ang Adbyento mao ang panahon sa paghulat. Advent is a time of waiting, not passive waiting but active waiting. Aktibong paghulat diha sa atong pagbukas sa atong mga mata, sa atong mga kamot o kasing-kasing. O sa atong Ebanghelyo karon gihatagan kita og duha ka simpleng hiyas aron atong maila si Jesus sa iyang pag-abot o paghani. Unang punto, ang kasing-kasing nga samag bata makaila sa mga panalangin ng bendisyon sa Dios. A childlike heart or eyesight can recognize God's blessings. Bulahan ang mga mata na nakakita sa inyong nakita. So sa Ebanghelyo, si Jesus nalipay kayong iyang mga tinunan nakakita sa lihok sa Dios, sa mga buhat sa Dios, diha sa mga yanong mubutang, diha sa ilang inadlaw-adlaw nga kinabuhi ug diha sa dili matag-an nga panghitabo sa usa ka lugar. Maigsoon daghan kayong mga milagro ang nahitabo sa atong kinabuhi matag-adlaw. Apan ang atong garbo mo'y manakapabuta nga di kita makakita sa mga simpleng milagro o panalangin o bendisyon sa Dios. Ang mapaubsanong kasing-kasing mo'y makapaabli sa atong pananaw o kita makakita sa mga buhat sa Dios. Nahinumdum ako sa usa ka tigulang nga nagingon kanako, Padre, sa kada buntag nga mubangon ko, muingon dayon ko, salamat Lord kay nakamata pa ko. Nagsulti siya nini samtang nakupot og baso nga may kape og nagangisi. Para kanako mao kana ang pagtuo nga sama sa usa ka bata, makaila sa Dios bisan sa pinakasimple nga mga butang. Usay dili nato makita ang Ginoo kay nagulat ta og dagkong hulagway o panghitabo,
Nagulat kita og kusog nga anunsyo o dagkong mga milagro. Pero kasagaran moabot si Jesus sa atong kinabuhi sa hinahinay. Moabot siya sa atong kinabuhi sa hilom o sa yanong panghitabo. Labi na diha sa katawa sa usa ka bata, diha sa maayong panglawas nga atong naangkon, sa may gugmaong gakos sa banaw usawa, sa higalang maasikaso o nagpakabana. Nga kanunay mo text ka nato, kumusta ka na? Sa mga problema nga may makita dayon tang maayo nga solusyon. Sa mga kapoyng adlaw nga atong nahuman gihapon nga may katagbawan o kalinaw. Nining mga simpleng panghitabo sa atong kinabuhi, makita unta nato ang lihok ubuhat sa Ginoo. Ang Adbyento nagulat ka nato sa pangutanon natong atong kawilon, abli ba ang atong mga mata? Mabinantayon ba kita sa mga buhat sa Dios sa iyang pag-abot sa atong kinabuhi? O di kaha nabisi na kita pag-ayo, napulan na o natigaan ang atong kasing-kasing nga dili na kita makakita o makabantay sa mga grasya sa Diyos nga moabot sa atong kinabuhi. Ang bata makakita og kahibulungan o kabalungan sa balangaw o rainbow sa langit. Makakita sa nahulog, kahibulungan sa nahulog na dahon sa kahoy. Makakita o kahibulungan sa siga sa kandila sa altar. How about us adults? Unsay atong nakita? Kitang mga idara na kanunay nato makita ang stress sa atong kaugalingon, mga deadline sa atong trabaho, ato dayon makita ang mga kabalaka o problema sa atong kinabuhi. So nining panahon sa Adbyento, giimbitahan kita nga makabaton og mata o kasing-kasing na susama sa usa ka bata. Jesus invites us today to have that childlike heart or childlike eyesight which are full of wonders, to look around and ask, where is God showing Himself today? Asa man ako makita ang Diyos karong adlaw? Because the problem is never that God is absent. The problem is sometimes we forget to look or to search God in the simple and ordinary days of our lives. Ug ikaduhang punto, ang kasing-kasing nga sa magbata musalig pag-ayo sa mga paagi sa Dios. A childlike heart trust the ways of God. Si Jesus mingon, salamat amahan kay gipadayag mo man ngadto sa mga gagmayng bata o walay kahibalo ang imong gililong sa mga makiadmananon. Mga igsoon, ang mga inosenteng bata natural gyud nga musalig. Dili nila masabtan ang tanan, apan kahibalo sila nga adunay nagatiman o nagauban kanila. How about us mga idarana? Kita, mga idaranan, ganahan kita nga mo-control, ganahan kita nga mo-manipulate, ganahan nga may tubag dayon sa atong mga pangutana. We want quick response to our questions. Ganan, dali rata mabalaka, dali ta masuko, dali ma-discourage o mawad-an og paglaom. Kining panahon sa Adbyento, nagtudlo kanunay kanato nga ang Dios mulihok sa hinanay, mulihok sa hilom og hapsay. Sama sa lisod nga nagtubo ilawom sa yuta, sama sa bata nga hinay-hinay nga og porma sa sabakan sa inahan, ug sama sa kabuntagon nga musidlak human sa taas nga kagabion. Busa mga igsoon, samtang nagpadayon kita nining panahon sa Adbyento, hinumduman nato ang duha ka mensahe nga gipaabot kanato ni Jesus. Una, tan-awa ang mga milagro, bendisyon, panalangin sa Dios pinaagi sa mata sa bata. A childlike eyesight recognizes
God's blessings and miracles. Ikaduha, tuuhi ang mga plano sa Diyos, ang mga paagi sa Diyos sa kasing-kasing na sama sa bata, because a childlike heart always trusts or believe God's ways. Ubalik ta sa maong panultihon nga nagingon, ang pinakasimple nga kasing-kasing mo'y makakita sa Diyos sa pinakaklaro. At the simplest heart can see God the clearest. Busa, pangutanon nato nga atong kagalingon, mahimo ba nato nga pasimplehon ang atong kasing-kasing sama sa kabata karong panahon sa Advento, aron kita makakita sa mga simpleng milagro sa Diyos, o aron kita mosalig sa Diyos sa iyang mga buhat. Can we simplify our heart this Advent for us to see God more clearly and for us to trust Him more deeply? May our hearts become childlike enough for Christ to be born in us. Amen. Palihog manindog. Maigsoon ngadto sa mga gagmayng bata, gipadayag sa amahan ang mga misteryo sa gingharian. Mag-ampo kita ngadto sa Dios nga amahan, masaligon sa iyang mahigugmaong pag-amo makanato. Ug moingon kita, amahan pamatia kami. Amahan pamatia kami. Nga sila nga nangalagad sa simbahan, ang mga kaobispuhan ug mga kaparian magsangyaw sa kaayo ug gugma sa Dios, ilabi na ngadto sa mga kabos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga ang mga pangulo sa gobyerno manumbaling sa mga panginahanglan sa labing ubos nilang mga lungsuranon, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga ang mga kabataan makaila sa Dios, pinaagi sa atong mga pagpanudlo og mga maayong panig-ingnan, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga ang mga masakiton magkakaplag o kahupayan o kaayuhan diha sa pag-amuma o pagtagad sa mga nag-atiman kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga imuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo ngang halangdong Teopilo kamumot og Joshua Balipari, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga sila nga nangamatay makatagamtam sa kalipayng dayon dito sa gingharian sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Amahan, langito na mga amahan, ang imong anak misad kanamo og pahulay sa higayon nga kami mabugatan. Itugot nga kanunay kami magmasinugtanon sa iyang paggiya o pagligon kanamo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Maigsoon pagampo kamo aron ang ako ginyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig pahimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Makapuypuy unta kanimo Ginoo ang mapaubsanon namong pag-ampo ug mga halad, ug tungod kay wala man gyud kami kaugalingong pahanungdan, hatagi lamang kami sa imong kaluoy. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Aman ang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matao. Santos nga mahal Dios nga tunay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinagi ni Kristo among Ginoo. Kaysa iyang pagpaubos aron
pagpakigtipon kanamo sa magtao, gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto, o gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga ang gisaad nga kaluwasan makabot namo. Nagapaabot kami sa adlaw kanus sa si Kristo among Ginoo mobalik dinhi nga mahimayaon. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagsangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hudong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo niyo sa kagahuma. Puno ang langit ug yuta sa imo himaya. Hosana, Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaan sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos kayo di kao, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong balang espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-am, kay kini mao ang lawas nga itugyan alang kanimo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usap, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan o miingon. Dawata kini o panginom ka mga tanan gikan ini, kay kini mao kalis sa akong dugo, sa pag-uugtunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasayon. Buhata kini aron paghandog kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwa sa kalibutan na nagtubos ka na ako, pinagi sa imong krus, kung pagkabanhaw luwasa kami. Aron paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Jesucristo, naghalad kanimo amahan, dining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiwo sa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, labi na sila nga among gihandom karon. Malaumon nga babanaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria, ang inan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayawon. Pinaagi ni Jesucristo, imong anak.
Pinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya. Gihatag nga na kanimo magagagawang mga mahal. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dugog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Karon magampog itaw gatong gamiton ng mga pulong gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan mo nga anak sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka na mo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga manaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Kay iman ang gingharian, ang gahubog ang himaya, hangtod sa kahangturan, hangtod sa Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibot sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana kanimo. Manaw sab kanimo. Ug ipakita ta ang atong pinagigsunay. Cordero sa Diyos, na nagawag ng sa mga sala, sa kalibutan kaluy kami. Cordero sa Diyos, na nagawag ng sa mga sala, sa kalibutan kaluy kami. Cordero sa Diyos, na nagawag sa mga sala, sa kalibutan hatagi kami sa kalinaw. Maigsoon mo kini ang kordero sa Dios nga nagawagtan sa masala sa kalibutan, bulahan kitang gidapit alang sa iyang bangkete. Ginoo, dili ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug maayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan,
ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw, samag ania ka uban ka nako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Ang matarong nga maghuhukom ug ganti sa angay purong-purong kanilang tanan nga nagpaabot nga mahigugmaon sa iyang pag-ani. Magampo kita. Human kami mabusog og Ginoo sa imong lawas ug dugo pinagi nining sakramento, tudloy kami nga higugmaon namo ang mga butang langitnon ug hukman namo nga maalamon ang mga butang nga kalibutanon. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo, Manausab kanimo. manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Naalad na ang atong santos nga misa dadang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios.